Mga igsoon, sari para to tubagon atong pramatud-an to nga ang simbahang Katoliko gikan gyud siya sa tanang dagan kay mga lain-laing lugar na convert niya. Buhat 2 kapitulo 1. Kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto sa 5 ngadto pagid ni sa bersikulo 13. Dito sa Jerusalem niadtong higayuna may mga Hudiyo nga reliyoso kayo nga gikan sa naglaing dapit o nasod sa kalibutan. Sa pagkadungog nila sa mga tao sa kabanha, nanugok sila o natingala sila pag-ayo kay ang tagsa-tagsa ka magtutuo nagsulti man sa tagsa-tagsa ka pinilungan sa mga naminaw. Mao niya? Mao ni mga igsoon sa Pentecostes, mao to ang milagro sa gift of tongue nga ang tanan naminaw dito, ang tanan apostoles nga nagsulti, ang ilang pinulungan makonvert sa naminaw. Busa, dakong kahibulong o katingala, miingon sila, dili ba, taga Galilea man kini sila, o kining mga tawhana. Nga nung nakasulti man sila sa atong tagsa-tagsa ka mga pinulungan. Amo na giingon ni Pastor, taga Galilea, amo to mga apostoles, mga Hudiyo. Unya, kinsa man ning uban ng mga tribo nga na dinhi kanato may mga taga Persia, Media, Ilam, Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Ponto, Asia, Phrygia, Pampilen, Ehipto og sa mga dapit sa Libya, dool sa Cyrene. Ang uban kanato mga taga Roma, nga mga Hudiyo, nga dili na Hudiyo, nga makabig sa tinuan sa mga Hudiyo. Ug may pipila pa kanato nga taga Krita o Arabia, apan bisan pa niini. Kitang tanan nakadungog kanila nga nagsulti sa atong tagsatag sa kapinulungan. May tungod sa katingalahang nga mga butang nga gibuhat sa Dios. Ug sa ilang katingala og kalibog, nagpangutananay sila unsa bay kahulugan ini. Apan ang uban nagbugal-bugal nga nagingon, mga hubog gid mga tawhana.